Sulbat gini among panyapon karon. Dito kayo. Tagtuman na kayo. Ba't di panihapon na pamahaw ba? Manam ka abot na si Paring Justin ba? Kaya baka pangahit nagdiko siya ah. Di ba yung kahit gutong ba? Grabe nito eh. Matay. Nabagas pa rin dyan eh, di ba kay? Nako'y tuyo siya ha. Grabe nitas panahon eh. Uy pre! Uy pre! Kalagman! Musta? Uy pre! Kalagman! Sige mo! Musta? Ah, saman? Grabe ka po yung backlight dito. Ganina akong binaklase pa yung diri pre. Ay, kasi pala, kagigil na nyo? Lagi, sa mong balay. Oo. Ano yung ganito diri kay? Basi naibi ko pa niyo mo nabilin diya ba? Nakahatag ba kay? Abi gutuma kay pre. Uy panyapon ng pamahaw lagi. Tingog na yun di ba? Na, may ginaangat pre. Wa may panihapon-yapon ng pamahaw. Gutom may kayo. Problema ko siya akong... Pares magyapon nita problema ni day. Basi naay gamay mong bahaw diya be. Ano pa kana ko be? Patay mo mo kuyapan mo sa gutom pre. Wala gid pre. Natagal ko sino kay... Handom ko nga muanhi ka. Kay... Abi nang nabigay ko ka dito. Nak, si Biko tao na nga. Wa magani ko palit sigarilyo gani Biko na noon. Kurdoy pa kanan kurdoy ani. Sus, pareho man ita ini ni klase nga problema di Ay, ay. asam ta makakuha ni pagkaon. Kani ko. Ay, pre, Nakinunan? ako nahunanan pre. Supos man na. Kini pre, sud gyud ato pamahaw ug panihapon karon pre nga wala to kaon gabi eh. Ah, basta may mga ipitas na ng isa ila na ha. Dili lagi. Gutom ka. Uy, gutom ko. O gusto pa ka mo kaon? Oh, siyempre gutom kayo na. Oh, uban sa kuwa. Kini mabusog pa ta makadala pa tag biits. Basta mo uban lang ka sa kuwa. Sige na. Oh, lagi. Usi, mo ko Sure, sure po ni. Gilis na niya. Kasi pre. Kaya ni taan eh. Gutom na kayo ba? Kanina ako gigutom ba? Meanwhile. Sa man pre. Mentira naman eh. Binuang. Gusto man ka makakuan makakaon. Mo na yung kasulbad sa itong kagutom karon. Ay, saan ba niya? Ito sa unahan. Ito sa unahan. Mga ipit na isla ila ba? Gis! Ito bahala. Sa man ni pre. Mentira naman eh. Uy, pre, kakita ka na pre. Asa man? Kana ba kana? Oh. Do kasi ito og biskit. Biskit. Biskuit. Tigulang na ka di niya pong kakalitok gyapon. Ay, basta Ay, saba. Saba. Wala ba may tao diya? Wala may tao rin eh. Ay, saba. Ako kuwaon pre. Diyan ako nok yan. Uy, yati. Sulbat gini among panyapon karon. Dito kayo. Ay, mataha mo maipit na istil tayo lain eh. Mumuna yung plano gayin na ra. Pre. Oh, sumay. Nara, mo na nakasulbad sa itong kagutom karon. Mentira ni. Ay, sabat ya. Maipit na istil no pre. Ayo, yun na. Ay, sus! Gigutom, magkakaganina ka gigutom. Mo muna ni makasulbad sa itong kagutom. Baka dito kay basi masakpan sa stakya. Pre, basta pre, pali tayo ba? Yak mo ni makasulbad sa itong kagutom karon. Gutom ang tinihani. Sintriwan ni. Gasya gani ni. O ganing gibutang ni Dres Mintriwan kay gasya ni. Kaya pila yung mga ahon ani. Sa tigplata na to gutom na kayo ganina kung kapabot ani mo. Wala siya kini pre basin. Wala siguro ni kanan eh. Ito pre, ang sa maninga. Gutom kayo ta pero Mintirihon sa abi na ko birthday ko kagatutuwa na to abi na ko. Pre, naibiko pre. Be? Ano pagkabong bikop nyo? Medyo, panos-panos na gamay pero okay na. Gutom biya kayo. Di ba? Masaya akong gingon sa mo ha. Di, sulbat ng pagkaon. Sulbat itong gutom. Gingon sa mo ha. Kaya, mula ka na uban sa kuha ka ron. Katmon, data. May na nang ganit kay may ikog mindset. Okay? May ikog mindset ba? Di, pusog ta. Apir. Sa balay ka na yan, sige ko andi. Basta kay importante, nakakaunta.
Grabe sa gusto na bot, bintariwan to ni ba? Kali. Yan. Unsa akong gingon si mo? Pre, busog ko pre. Busog ka. Pre, koy kon si mo pre. Son. Pagdala tag BH pre, pero pang panihapon unya ba? Ay, sabi lang sa ka pre. Ay, sige reklamo dia. Ay, sige reklamo dia. Sunod na lang sa kuha pre. Sunod na lang sa kuha kay ako man ang plano. Dito pre, cook 1.5 pero pag yun dito, biko. Tanda na matuto kay wa man gyapon na di man gyapon na mapuslan gyapon pag sobra. Ay, kablasa kay ito ng galon. Pero ay na sige reklamo dia. So, yun. So, karon guys, maayong hapon sa inyong tanan di ano. Salamat sa inyong paglantaw no. So, Yes, may hapon. so basi nagdaho mo ko isa nga diri gini sa minteryohan namong gipangkuha nga mga pagkaon kini mga kuan biskwit ko is So no. amo na pinilit daan. O kining biko no, amo nang gipalit daan no, amo nang Samuan kuan ito no. For the content lang yun ni ko isa basi nagdaho mo ko isa dili pod may ngala ka sa albayes, grabe sad. So, shoutout kay kang Tumarong Vlog o kang Palis TV. Shoutout sa inyo di bay. So, pasensya kayo kung wala mo na-apil sa mong content karon kay medyo dili mga tanan panahon nga mag-uban ta kay namatay pang manamtay Aha. mga trabaho no. So kami ra gyud na nakabakante karon guys no. So unta nalingaw mo sa mong gibuhat nga content o happy lang na tanan no. So 1K followers na dito sa itong Facebook page no. So salamat guys sa nanting suporta guys. Napay nagpa shout out. Kinsa na pa shout out sa imo bay? So shout out di ko sa akong mga kauban sa trabaho ano, da sa guys ano Bulwa guys ano mall. So shout out din sa inyo amping mo kanunay. So shout out po ko kang Greg Tumarong. Birthday niya kahapon so wala mi. Kauban naman na sa among vlog. Kang Palex, kauban naman na siya. So shout out kang Goryo Tumarong. Birthday niya kahapon wala mi kay busy mi. So pasensya kay pre. Ampog pa namo si Mua nga Mayo imong palawas. yes, mayo panglawas nimo. So So dire na lang may kutob ko. So daghan salamat sa inyong Sa tanan. paglantaw o God bless mong tanan.